gugma alang sa mga kaaway. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mutunglo kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas, ug kung adunay moilog sa inyong kopo, ihatag usab ang inyong sinina. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhata ngadto sa mga tawo ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala na higugma man ni adtong nahigugma kanila. Ug kung mauray buhatan ninyog maayo kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. Ug kung mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kaysa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat. O kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios, kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo sama nga maluluyon ang inyong amahan.